giwalo sa po ng taklobo, grabe ang tawhanan eh. Gilunod ng kalamasa. Ato po yung butangan nilata na kamatis po, no? Di po palupig ng ihispato, gibubuan po nilata na saging, oh. Ayay ka, iat sa kanding, gibutang na. So, tripping na to na, kay kalagkalang, mas siyempre, magambit na po tas itong silingan, magumbahumba na po dani. Tamo siya na itong kagamitan sa panagat, at sa ring i-move na tatara na pahak. Tapos, iwalo pang karni, di po palupig ang kutsilyo, hiwa-hiwa po. Pak, gitsaw, hinaya lang, mabuslot na, tumugatan. Nagkagimubmi na po rin yaw niya. Ang damo pa na ito yung kalamasan, hiwa-hiwa ba ito katsalan? Dara. Ay, di po palupig yung mubay, hiwalo po, di hiwa-hiwa. Di po palupig ang hausog, gimubmi po, tapos di pino-pino. Tara, gipino-pino na yun, kaya pino-pino, igom, tana. Katibutan sa sudlanan, oh. Na, di po palupig ang pinya po doon, hiwa-hiwa po. Paspasan diok sa tiradoro pa. Rapid na kay kamo to. Man, gitilawan kung tabang ba. Karon ato na po yung sangago na itong tirahonon po. No? Ang damo na itong gasolbong permitting gasol. Agi, pag magic o plaster na. Automatic man kayo, agi, kayo na dayon. Hindi na tayo, pwede na ito na timplahan eh. Giwalo pa po ng taklobo. Grabe ang tawhanan eh. Gilunod ng kalamasa. Ato po yung butangan nilata na kamatis po. No? Di po palupig ng ihispato. Bubuan po nilata na saging. Oh. Ayay ka, iat sa kanding, gibutang na po. Ayay, gimuvmin na po ng mamasitas po. Di po palupig. Kita nga po kung gamay na magic sarap po. Nirampa po ng paminta powder. Ato pong butang nagbarot sa nangka gamay. Ito palupig ng pagpalasa sa yuba po niya. Butang po na sa sukar gamay. Wala na. Yara. Sabawan na itong pisiti gamay. Inuman. Kayo wow. Darang pagpalasa, pagpalubad tanan. Butang ng tubig gamay. Ukay-ukay. Para mamix ang timpla tanan. Gimumid ng taklo. Bagitak. Na. Halingan na po itong pinadali na itong gasol. Kaya rin sa kayo. Minaning kinabuhi sa bukid guys. Gasol perminti. Automatic matagi. Ukay dayon. Ikagyo kitilawan na. Okay daw kayo. Yaman. Gibalik na po kayo. Ikaw man, parelax inom sa tipsy tas kilid. Siya rin di kayo tiayon. Garaan porma. Kaya man tayo bisyo. 50-50 lang sa ta. Kay luto naman siguro niya. Itong balikan. Kayo na itong kadali. Para ma-mix yung kalaut niya. So, tilawan na po daan. Sige na kinilaway. Wala gigaray kaon eh. At giwalop na po ng sudanan. Dara. Tilan. Tapos pasag liho ko. Kay gigutom na. Naglaway na. Pero yung laut tayo yung timplag yun. Timpag yun yung kabawan sa McDo. Ano yung balising ko yun. Ayay ka. Dara. Ito yung plastar sa lamisa. Tirahan ito ko na. Ang damo na itong kabawan sa McDo. Kumkubag balising ko. Man, i-plastar dyan. Butangan na itong kasabawan gamay. Partiro yung lamia. Gitu. Tanaw no. Laut kayo. Boro magkagikabyanan niya. Nga paluapan gamay ngunod. Thank you, kam. Gihungin. Sa istorya, okay daw.